Dili jud ko kasabot nganong tagaan pa ninyong pagtagad katong mga hilabtanon nga kay bawo naman unta mo nga wala sila'y papel sa inyong kinabuhi. Dol, unsay masulti nimo sa mga tawong hilabtanon kaayo sa kinabuhi sa uban? Wala jud kay kasulti ana. Kay mao ra man gihapon wala man to naminaw ang imong gipadungog-dungogan ana. Pero mao ni masulti nako nimo. Nganong maminaw man pud ka. Ngano man gyud pod nga tagaan magpamanton nimo bili ang opinion sa mga tawo nga kabaw naman jud ka nga katong mga tawhana walay pulos sa imong kinabuhi. Kung tanaw nimo sa opinion niya walay kapuslanan nganong maminaw pa man ka. Pwede raman tatog dili nang nimo paminawan. Diba? Dili jud ko kasabot nganong tagaan pa ninyong pagtagad katong mga hilabtanon nga kay bawo naman unta mo nga wala sila'y papel sa inyong kinabuhi. Ang giingon ni Solomon sa Biblia nga bantay ang imong gipaminaw basin madungog nimo nga gisumpa ka sa imong igsuon. So dili tanang tao kinahanglan nimo paminawon. Ug dili tanan gipanulti sa mga tao importante pa para nimo. Kung naahilabtanon kaayo nga wala pa bagyo'y kapuslanan sa imong kinabuhi, then pasudlaran na sa kadunggan, niya palapos sa pikas. O na ito muna ko na.